Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Talisay hugot nga nagmonitor sa mga edipisyo. Labi na mga high-rise building sa Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Nunot sa nasinating pagtayog sa yuta dinhi sa Sugbo, gisiguro sa BFP Talisay City nga luwas ang mga edipisyo sa Dakbayan. Hinuon sa nitabong linog pipila ka adlaw ang nakalabay, way natalang kadaot ang Dakbayan. Mato ni Fire Marshal Senior Inspector Ara Alfajaro nga diligid sila musipyat og inspeksyon sa mga building sa Dakbayan matag tuig. Hinuon tulura ka mga edipisyo ang gikonsiderar sa BFP nga high-rise building sa Dakbayan kadtong moabot sa 5 ka andana taas. Ang na-identify lang talaga natin na high-rise for Talisay is yung Sisters of Mary School. So, every year man jud mo, conduct jud tag ka ng fire safety inspection, kauban ng ato mga inspectors o ka ng fire safety drill. Ngayon, relative naman sa National Youth Day, nag-inspection ta ma'am prior. Gidugang ni Alfajaro nga gawa sa pagpahigay og earthquake drill sa mga establishmento, mapasiug na usab sila og fire drill aron maanad ang mga kawani kung unsay buhaton kung adunay linog o sunog nga mahitabo sa ilang mga buhatan. Atul sa ilang assessment, kung adunay makitang lihok nga kinahanglang i-improve, ila kining ipadangat sa atensyon sa mga tagduma. Usually, gikonduct natin yon sa mga establishment more than 50% kanang mga drills bitaw ma'am unsaon in case na ay earthquake, unsaon ang paggawas, mga anak mo ba. And then, to identify kung asa jud ang safe na evacuation area for them to gather in case na atay mga emergencies na ingana. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carion, Balitang Bisdak.